everyone, manipod kanipagayam tayo Amayra saan napudpud no anagan tintay drama itagon daway. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Katsakbay na kablawan da pay ni Kabsat Arnel Kadingan dita Mountain Province Bakari. Kani Sir Noel Valdez. Kasimanti ko na ni pagayam Mayra. Dear man ang biyanang, may papan ka ni apong kwalakay ti kayat ko apay drama kan ka. Adang amin sulsul pag na. Tanoy bagami asaan nga trabaho yad adda na ti kumanuti kat pasaray ag talaw pa no daduma. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Mayra, kwarta man na po. Pangusaran nyo iti kwarta apong. Anyat gatangan nyo, tasya akong timapan manggatang. Basta ikandak. Taindak man naghalo-halo ilay. Ay na, di mo't maiparit tinalamiis kada kayo apong. Imutandak manay. Ay saan nakasta apong? Amangan numabiglaan kayo manen. Agpanateng kay tumanen. Basta ikandak. Uray limagasot lang. Agtalawak no imutandak. Agsubliya kay balay ikaw. Apay nga min ngay naladak ditaw ko nagmaya tibiyag ko balay ko. Ala, mabiit lang nga rod apong. Agda niya po nga nagdapo di hili bakay. Kagoy uya manay. Wen nga rod, napansiguro manin naghalo-halo ah. Hindi nay, linukatan na mo tirep. Padan sa ikarga nanay. Nagdadakkel nga ice cream. Ay, sos. Nang bulpi man iti ice cream ay. Ay na, sigura daw. Aguyag, tumanan niya pa akong. Apay agimulpi kayo iti ice cream. Kat amuyo mat ama iparit dagita kada kayo apong. Di yung pakibiyangan da kita. Yakmat gulpien na kanay. Hininutak. Madamdama aguyag kayo manang. Nalami istupay nga inuman nyo. Kat agpanateng kayo. Saan? Nairan-ran na lang ididayjay. Apong. Ewan, adadanom. Taglabaak man. Labaak dagiti murang ko. Takababayin mo't kada kayaw. No, da kay pala timang laba. Ay na, baybayan yun. Laba akto no agsapa. Manjak. Kababayin. Basta labaak. Kita ni apong mau, maglablaba. Igigidan na mo timang mga niti ice cream. Ay, baybayan. Tano anawa, ago nga umang. Unay ka ti suker day ka alakayin, ay ha? No anawam, kaya dadana mo. Diyak kayat apagungten. Taamangan nung umatumanin ti presyon kidara na. Ingkan sa ibaga kadagiti kakabsak kang kakasinsim mau. Pasublatan da mo ni apaw. Ay na, ano santan lakay, takaasimag. Amangan numabaybay ang dalaang ni Apong. Agkatang-katang tumanan numabay-bayan. Isu nga ano santan, Elmer. Mapanakon barok. Papanan niyo man na naya ka nagpudaw. Hindi kay maturog tayo supay nga pigsayaw. Ay, mabagtitak nagyanak dito'y balay. Makapaburyaw. Nakapupudo nga raw. Pumanag na kayaw kung nakapupudaw. Inagaghalo-halo. Makapangpanganak iti nalamiis. Adda pa nating nyaw. Bawal ti halo-halaw. Babalain. Sa kati surumon. Ado nga amang tikindan kung inapoy. Ken ininom ko adanaw ngamitisi ka. Kinogsakit kayo, di na kami mapirwisyaw. Napigsa nga ro ti resistansya. Sanak nga agsakay. Nagsubog ka dahil wala kaya. Apong, ing kami manan agtrabaho. Mabati kayon dito'y balay, ah? Kayo. Di kay rumrumor, ah? Agtalinaid kayo laang dito'y balay. Why? Danag mo na ya. Dituyak laeng. Ela, kayon. Ay na, Mang Rosauro. Anyat ululyan nyo dita. Matindag kayaw. Abuga man, tagito'y abuos, tanay. Napunudan di tao'y. Ay sos baybayan nyo ditan. Bumaba kayo kiday. Tamangan numatindag kayaw.
Saan ta napapamo dito ya kayo? Ngam lakay kayo. Narasin titultulang yaw. Ay, awa mo makidi day tawalis ting-ting. Sa bugag na gito ya buos. Bumaba kayo din. Umay kayo. Kumput kayo mas kanya. baka hindi nagbataya ka. Ay! Allah. Ay! Ay! Anya ngay. Ay! Naspak tinagbatayan nyo asa nga. Natin nagkayaw manong. Mapanak iji ospital. Tasyak timang bantay kin ni Apong, Elmer. Subag to mga min na di alakay. Nyangay. Gatamanan di mapirwisyaw. Gapuiti kaya na subag na. Na hospital laki nga rodin. Ala, di kan agpungtut lakay. Adda ditan. Na mabalin na danogan. Dinanog kaon. Anya kamatan. Lakayan ni Apong tutupam kit din. Makapasurong to, ba? Tungpak sa maminsanan tapnog na kaon. Ay napaspasin siyaan talatan ko nakmat. Anya kakadi. Oh, bayaw Elmer, si kamot gayam, sumrag ka ah. Sana ni Pag. Umay kula ibaga na ospital ni Apong Lakay. Ha? Na ospital? Kahit? Nay, napayakas ta kayaw. Kaslawan lakada kayaw, tipan naka-ospital ni Apaw. No kwarta ti ka sa pulam, bayaw, awan maited ko. Amumat amamirmirawot kami. Naimbag kada kayo nga agasawa ah, tada trabaho yung adwa. Ang yamda kami ngay, pa extra lang nilakay ko iti construction. Ay, yung kayo mo sublatan, di kabsa yung agbantay di ospital, ha? Apong yung may dayjay. Sa mulani pa kakuti apo ko na. Ay na, pasensyakan, bayaw. Ang awan wayame. Ada ngamin basit nga anak ko. Kaya nilakay mo nga, ay. Ay na, masadot dayjay. Kan maiparit ti agpuyat, kan kuana. Sige nga raw, no diyo kaya di saan lang. Sinursor ko amin nakakamsat kang kasinsimaw. Ngayon pasig da magkano abisay. Apay lang amin anapan ka ijay. Kat amom lang aruden ti ugali da. Barang masyanda kadata, ah. Pay, kaputawang pensyon ni Apong, di da pagananaw. Awang ngamin pa kairanodan, da kanya Apong lakay kay. Iso di da pagananaw. Nimday di Apong si Bastian, ang kapusan ni Apong kapag inagawan da. Pensyonada nga main. Tabak ng dayja akabsat ni Apong. Nagalas teramid na kita kakabagyam. Rupa kwartada amin. Saan mat nga amin, lakay? Dagiti daduma na Mala, di kan agrurod. Tarumwaran ni Apong iji ospital inton bigat. Naimbag lakit din ta saan agrabe tinapagteng na. Itatadda kayon dito'y balay. Agsingsingpet kayon Apong. Eh, sigun mo na nasingpita. Saan ko man anatangkan ti ulo yo. No anya ti iparit mi nga aramidan yo. Di yo aramidan. Wan, Agtalinaid kayo laang dito'y balay, Apong. Wan? wan. Mayra, awan mo ni Apong iji silid na. Anya, napanan namanin nga. Ay, nga pa ngay. Rimuar manin na. Ay, sana balik ko maarumwar basta agsubli adagos. Napamangata nagpido to iti basura nga ilako na. Ay, so bagalakay. Masikuran mat ngamin dito'y balay. Iso akanayon arumwar. Igalot tansan. Anya, ay unay kamatan. Apay, ayop nga igalot. Saan kumamat akas na tibagbagam, Elmer? Makapasul. Tungko nagsaki manay. Aguyak tumanay. Awan pa'y ni Apong lakay. Dual dawan na dinagaway. Napanan na nga ta. Awan mat kano ije balay dagiti kakabsat ko. Inawagak ida amin ng ngam awan ni Apong lakay. Ano? Naatalan sa amat tayo. Ay na, saan kumamat Saan man mat atila ibagbagam, Elmer? Ad-ad ang agdanagak iti kastang ibagbagam. Intala i-reportan ti panagpukaw na bagay. Ano? I-post mo iti social media. Ibagam amazing. Ay, wanan niya. Sige, mabiit lang ang taala ti cellphone ko. Elmar, ada ka bain. Ni Apong, addan! Ay na. Ay, aguray ka. Adam kaduha na si Mang Pag. Kita lang Ni, adda
Nagpaiso kadwa na bakag. Ada kami kuda. Kanya ko kwadyo aya. Rumbar kayaw tas ang tenda kami. Nagdagsain to'y bag to'y kadwa. Intasab din ilalakay. Amun tanong asino di kadwa na. Isaw ni Adelaida. Tiagbalay na may kadwa nga apong yaw. Ha? Adelaida hanay. Isaw dagiti kabalay kaw. Apo ko tamay sa. Day tamo may sa kay isaw ti asawa na. Apong, apay anagisampit kayo iti babae. Kadisi kayo. Nagulimak ka. Sana gaputala kaya kon. Kawang karbang ka mga asawa manain. Napigsapay tiriknak. Ubing pa'y tiriknak. Apong, Ay, nalailmar. Ingka pakanan tay baboy mau. Pakanan iti adaw tapno mabit alumukmag. Parcentay taw kasar kami kanya Adelaida. apong, pasit ka di ti panagkabaw yu ti kastangar aramidan niya. Anya ka ba mga ibagbagam? Nagkalas ti pa nagsasaaw mo. Ikwa. Ay. Lakay kayo ngaminan, apong. Da- Saanin amasapol ang mga sawa kayo. Ay, anyat mabalin ko ngay. Kit agayatak pa'y nga rod. Enjoy life ko na nga rod. Win ang. Ikasar ko ni Adelaida. Tapno legal ti panagdan namay. Uray, wala nga manok ti sagana. Apong, sinaan nyo kit din ni Nana Adelaida. Ay, sana si kate masuraw. Apo ko kalaang. Iso dinak man pagpungtutan. Nana, lakayan ni apong ko. Apay nga iso ti kinayat yo. Uray lakay, no saan pa'y amatay, mayat lata. Ay, kumatalmanan. Ay, unay mo na ito'y apatungan. Basta kasto'y nga oras, gumatol. Nagamaman nyo kini apong ko, Nana. Kaya sirok ti salamagi. Ay, naasyanak mo't ngamin kankwana. Kakayat na kanaw, ti maadaan iti anak. Anya mo na ito'y tagumatilmanan. Apay, anyat pudpudo nyo di tapatong nyo. Ayan, Nana. Ada nga ron nagatal. Sigod mo kit ding agat-gatal na ito'y basta agapuak iti siyar. Gumatal-matal. Sige, taynak masahiyan ni darling kau arosauro. Bagay. Ada nadlaw mo kanya pa. No siya ka ada. Ha? Anya day tangay. Manipod ada dito'y balay ni Nana Adelaida. Kaya sa maarum-rumwaray. Isong ada mo pagsayaatan ti panangasawa na. Ngam adda nadlaw ko itinobya na. Kasla maikulkulang no daduma. Ken agsasaungag may maysa. Gagangay di tao day ta ha? Oray siyak mo no daduma. Adda mo tay chimpong agsasawa. Ang may mesa. Diyan mo malapdan tingiwak kong agsaw no mamingsan niyaw. Nga oray awang kadwa. Sa bali ni Nana Adelaida, lakay. Ay, diyak kayat ti panangasawa ni apong. Papanawon tan di babae. Saan? Kakaiso na siming po ni Apong manipod na kinubya. Adayo tiriknak iti daydi abakag. Kagangay na, tada mo pala am-amaw. Mayroong kanto Sige Apong, no kaya yung tiyag kasar, di suportarang kayaw. Ay, agpay sa oilmar. Wen, no kaya yung na yung na jay do amanok asagana yaw. Anayin tayo talaw. Ay, huwag na. Ay, na. Ay, tulagan tayo kumantika sa armay. Saan mo't sa kayat ni Mayra mga asawa ak. Sakti makan mo ko ni Mayra Apong. Ibagam tiyag paisaw. Hindi ka gliba. Hala,
Paso magibag-bag. Elmer, agap-apan samot da apong kininana Adelaida. Bayan, pasat kag partner dayta. Bayam nga pada sag paminsan. Kanungay at kinabil da. Nakayin niya paong. Di nan makabil ni Nana Adelaida. Nakapsutin niya paong. Tiri-tiri na tupay katungod mo. Ay, saan ka diya kastahan ay. Anya nga tayo ti pag-apaan da. Umay kakiding. Bayam idang nga gapa. Gagangay lang ti partner dayta. Basol mo, babaero. Dajay ka ay. Pa'y tinungpa na kanay. Kunak matasar dengan nakawan basol ko. Andaya. Pa'y nga tupa ka. Hanyat basol ko. Damagan pa lang, tinakaw mo ti kwarta ki sirop ti lababaw. Inalamamin na kinabaknang ko. Insugat na kinabinpintas nga bitisya. Daday ka nasasawam. Umay ka man. Bakala na haday. Elmer, agriin ka. Elmer, Apay aya. da apong kinana Adelaida. Agap-apa da. Nya. Ingka nawang ni da. Darasang. Ay, ibatam niya paong. Umay ka man man. Hindi na bagay na tadya makangay sa Napig siya kagayam, Nagturong mo iti kusinan. Ay, tumaray kayo na paong. Mapangkay kayo ni Mayra. Wine will mar. Ay, nayam na ikaw. Apay nga, binarsada di kaldiraw. Ay, nagsakit yung ulo ko napunta. Siya! Tirina! Dito'y lobaw nga! Siya! Ti kabaknangan dito'y lobaw nga! Apay nga, nagsalamot tayo. Lalala! Delikado ba ang beta bakit? Adan sa kurang na. Ha? Di ka kayo manlangan! Ala. Bagtit kayo amin at ang tao dito'y! Pagyaman na. Pumanawain. Isara ka dagos tirinaw. Anya nga dandani tayo na isagmak amin nun, apong. Kila isang sangpo yung amin dito'y balay. Ay, suraya paok. Jak mo amaw, nagbagtit gayam, dadya babae. May sakamot, Elmer. Kinunsintim ti kaadda day di babae dito'y balay. Pasensya ka na bagay. Di ka gungitan. Sana bali at apimanaw. Sorry bagay. Kabayatan ti panangungungat ko kada Elmer kan apong ko. Igid-gidan damat ti panagkid-kid daw da iti pamakawan. Katita nakapsutan niya apong ko kat saan na yan na makapagna. Alakastan ti pagayam mo, Mayra. Ipatag tayo dagiti naganak wenno apong tayo. Numaminsan gagangayan kadakwa dati agbalin adagulit tapasat ti panagbaket ken panaglakay dadayta. Ngam saan kumaadayta ti panggapwan tayo amangunget wenno mangbugkaw kadakwada. Awawatan tayo ida tadumteng to ti tiyempo alumakay ken bumaket tayo tumet. Ala papagayam di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Mayra. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat God bless kada kayo. Amen. Manipod kani pagayam tayo a Freddy saan apudpud no anagan tintay drama itagon daway. Ngam sakbay na hello mampay kani Mariel Gutierrez ni Agnes Abad dita Singapore kani Ma'am Nati Agustin. Kastiti ko na ni pagayam tayo a Freddy. Dear Manang Biyanang, sana pa nagpalastog ngam gwapo ak. Isong ado dagiti babaya mabamban ni itak nga uray lakaya kon. Bana kapag problemahan ti asawak kanyak. Katapno na lawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Oh, adaawag mo, Freddy, honey.
Ah, nagluhot to yan. Umawag manay. Asino data, Freddy? Ay mabiit lang, hanay, ha? Hello, paray! Anya aparay nga ibagbagang Friday. Toy asawam day toy. Ha? Rabi ay ngam apay adi ka pa'y lagawid. Ay, wan, paray. Ayos lata, paray. Anya tibagbagang. Okay nga raw, paray! Sigay, umayakaon! Agawid ka na, Rabi ay. Ayan mo aya. Wan, paray, umayakaon. Undawi akon, paray. Bye! Oh, asino day jay? Ay, hindi kumparik man, hani ka. Adapas kan hindi balay dakit agaw awes. Ay, agrubat ako na. Ay, uwin. Umayak tumanay. Kunak man no maturog ka dito'y dagos ko ita. Ay, inton maminsanan. Takababayin ba't ka ni kumparik? Anda nga min napataga pagsaritaan, bay. Anya? Matuti kwartam. Umayak tumanay, Okay. Sikat ti makaamuhani. Puya temut titawa mangururay kan ka, Friday. Nagkapamanan aya. Ay, hindi balay ti kumparik. Bakit? Kan apay apare ti awag mo kanyak itay iti cellphone. Ay, sorry, bakit? Kunak mo tayo may sa kumparik ti kasarsaritak itay. Sigurado nga awan milagrong aramidem, Friday. Sa balik agparparik na kanyak. Anyaman tayo tanaya. Awan mo't madingar aramidak. Ay agtal na ka. Agparik na mo't la kanyak no anda madingan aramidem. Malala. Maturog taki din, tanay. Rabiin. Ay, madamdama pay. Na, Di tapay nalpasan agsalita. ay nabanugak. Maturog taki din. Ituloy tan no bigat tagsarita. Jay agpaisaw. Sa dino, tinagkapwam. Ijay nga ron balay ti kumparik. Adapas ka ni balay da. Dimbarayak. Asinaw akong paren. Di mo mula mamaw. Amamok amin akong paren. Ay, di mo mamuday jay. Ta barbaro akong parek. Imposible. Sa balay, tagparparik na kanya. Adda ka di manan sa balay, ababaem. Ay, unay kan. Awan babae. Apay nga rod. Akanayon ka manan amarabyan nga agawaid. Na, Imposible magtari na bing at tapaskan nga at atin daram. ay maturog. Tan ko na, mate. Di ka makawawat. Ha? Talaga nga awan pa ng balew, Jay Amayo. Ha? Babaero lata. Ay, inlaklakay na tingin na babaero na. Gusto na nang. Di kayo agsangit ay. Ay, kasanawan dyak ang sangit. Kat nagsakit. Ti aramidan ti amam kanyak. No palot putak. Ang tanak pa yan. Ay, awan santi patag ko iti amayaw. Bayan niyo, takasaritak to ni tata. Ay, alaman nga ron anak ko. Bagbaga ang manjay, subag nga amam. Anya, timbaga jainam kan ka Ismael. Nagipulong man ni nanang kanyang tatang. Agsang-sangit pa yan nagipulong. Kapay. Anya, timpul-pulong naman ay. Kanayon kayo ka na umarabyan. Abay, adaman ng chiksyaw. Awan. Di man nagpasyo tatang. Tsak ibagbaga ka ni nanang. Ay, sigurado ka. Di nakipulaw ng itinam. Un tatang, promise. Adda chiksyo niya. Hey, tagtagaray. Uwin, ada, kaupubingan na. Kunak tubay kay. Nakamamuan nyo ngay. Iti social media. Ito tiladawan na kita. Ha? Uy, wow! Nagpintas Kan ubing pinagpaisaw. Siyempre Uray lumakayan to'y amam. Ada mo basites ko Agbabayak, bakit pa'y? Uray saanin do kasta. Ang kasanom, numamuan ni nanang. Di gulo manay. Basta di mo ipagbaga. Di namamuan.
Secret talaan na ito anak kao. Asinaw ti kinasarita mi ti cellphone. Apay nga pupudot ka. Ha? Jay manugang ta. Ah, Agipulpulong. At da ka numanin babae ni Ismael nga anak ta. Nagpadaan nyo nga agamati kinababairo yo. Imalalaunay ka ni Ismael. ay unay kalaki din. Saan nakakasta? Kinunagsing putak. Ay, agtal na ka man. Ah, Imbak bakit ka ti agkon konsumisyon kan ka. Gapo iti kinachik boy mau. ay, day tatimadikan ka. Ano ka abim makay? Isaw, ti panagbalin mo. Mananghimon. Oh. Ay gapo matla iti arabid mo. Iso akas tuyak. Sa anak nga agimon, no awan ti rason. Ay, maturog taki din, tarabiain. Ay, nasa papayapan naturog. Ah, Alas 7 la iti rabi ay. Maturog man ang tibagbagam. ay, baka turturog ak. Ay, kasta ka ki idea. Tunggal pagsaritaan ta ti madi nga aramin mo. Maturog ti ibagbagam. Ha! Awan pa'y kanas. Nonsense na kita bagbagam. Na. Eh, ala, maturog taki din. Wow! Anda man ang allowance ko, Freddy, honey. Ay, win ahanay. Naawat mo man ang ti pension mo. Ay, wan. Isungay kang kamanan iti allowance mo. Tapno saan ka mauma kanya. Di oray man awan itad mo a kwarta. Yak tupulos maumakan ka, honey. Ay, talaga. Ay, nagmayate na denggang. Kunang ipashare nak ije balay yung kaano nga eh. Kwa, intun umay alawas. Manan, kanayon mat akas ta ti bagbagam. Ah. Lumanon alawas tinapalabas. Ay siguro landlady daytan. Umay agsinger iti abang. Ay, sige. Ingkay lukatanan. Tabayada mo ti abang mo, ha? Okay, honey. Umayan, mabit lang. Adda dito ni Frede. Ha? Asino da ka di? Ti saludsod ko ti song batam. Adda ka di dito ni Frede. Freddy, honey. Adamang damdamag kan ka. Hani tarupa. Ayun ako, Ay, bantay! Ay, sandun mo na ita. Apay nga daka dito. Awanan kay tibain Frede. Ay, sos. Kunat to may kald. Hasto tinagparit na kanyak. At naman yung babaem. Babaero kalaklakayan. Freddy, honey. Anya di kaya to sa munday to. Ha? Imposible adi mo ang mga asawa ni Frede. Shakti asawa na. Anay ko. Diyak ka mo day tangay bagbagang. Imbaga na abalo. Iso ngay naklod ko. Ha? Among karod aya, asibibiyag ka pa yung asawa niya. Ay, wah, ay, gusto daytan. Ala, may kan banjay ta gawitan. Pwede. Lino ko naklagayam. Inalilaw na. Saan ka na kaya? Sinatan. Rambaglaan. Aga-agaw iti asawa. Napanangaro din ni Nanang, tatang. Ay, napan ije balay ti kapsat mo. Talo aldawan na saan nagaw-away. Kasi mangaro din Nanang, ha? Siguradaw, asa na makaturturog day jay, tatang. Ay, saan na maulit? Las siguro day jay. Ingkay ay ni Nanang, tatang. Ay, talaga kasta tiaramida ka nakaw. Ang ay, palamiisak pa iti ulo na. Mapalin ka nga iti boil mais. Mapuri nga mga mingagsat nga awang ka istoryak. Oh, sure, Sir Pogi. Anya nagamaw. Australia, sir. Manutawan maw. 18, sir. Ubing kapay. Ay, apay adi ka giskwila. Ay, nakurapay kami lang amin, sir. Awan pagadal ko. Iso ang nagwitray sa klatan dito bear house. Anya? Ay, adan nubiyaw. Ay, awan pa, sir. No boyfriend since birth.
Agpaisaw. When, sir. Promise. Kaya mo tiyag eskwela, Estrella. Awan mo't nga rin pag-eskwela, sir. Kesyak ati mang paadal keng ka. Talaga, sir? Abay, pagadalin nak. Kat saan nak akap-kapin ano? Gaputa, agayataken ka, Estrella. Nya? Di ako nagpalpalikaw, pahay. Isungay bagamitan, no, dagasat ko no awan, tapno amok tararamida. No, dagasat ka, ay pagadalan ka. Ang no, basta din na. Suray. Ngam awan maitulong ko ken ka. Oh, sige. Mayatag. Mayat ka itiyan niya. Kayat ko, ti maka-eskwela. Ay, no, kasta, dagasat ko ken ka. Aklunin na. Ay, ayatan na, may. When? Tatang, anda man ang ubing at chiksiyaw. Awat ti maramidak ta, gwapo mo to'y ama, may smile. Tatang, ang mga numamuan manan ni nanang ti may papaniti dayta. Saan? Iso ano ibagam? Nasya na ka ni nanang. Ang mga nagsakit, kapo iti pa nagkonsumisyon na. Abay no, isardang yun, ti aramid yaw. Wala, isardeng kuntaw. Apay, sinardeng ang matan, tiag-checks. Kapilitan na, tatang. Tanay, ipanaw mo, di bakit ka dagiti anak, may nudyak agbalay. Ay, very good no kasta. Ay, sa nabalikan niya, talakaya kaun. Pagpalpalabasak la iti oras na ituyain. Sige, aguma ka, Friday. Ha! Nanang, papalan yaw. Apay, nagdakil tabagyaw. Pumanaw akong aguma to'y amayong agbabae, Ismael. Ay, bakit? Anya ka kaday? Saan kumamakas ta? Di ka Di kasta kasta. nagsagit-sagitan. Na. Ha? Makapadurman ka. Nanang, di kayo pumanaw. Pumanawak nga rudan. Ha? Panawak kong tababairong amam. Na. Kakonsumisyon to matlaan ti papain na kanyak. Gaputa bakit akaon? Isoksogat na kaon. Kat tinasakit. Agrorutap dagiti babae na. Nauma ako na talaga. Isa pumanawakan. Anya dyan ko nam nga ibagam kanyak, Freddy? Ay, nawayatan, Estrella. Awang kadwak ije balay. Isu ano aman nugot ka ke ay. Agnaintan ije balay. Kwa, Freddy? Saan nga nga mo dagiti dadakkel ko ti may papan kadata? Ubingak pa'y ang asawa. Agiskwela akpay. Anya. Freddy, ada ka din tay allowance ko? Tay na agbaya din ijay school. Ay, wad. Wait lang Antoy. Kompleto da ito eh. Ay, wan, sweetheart. Nen. Sino day tao mawawag ka? Kuwan, ni uncle ko. Sige ha, umuna ako nga gawid. Baliwan tanto tagsarita. Ay, Estrella! Ay, wait for me! Na. Apay akas jay ti jar na. Ay. Sa balay ti agparparik na kanya ka. Ay, surutak itinalimad ni Estrella. Simbrek iti day ta restaurant. Pada mo't alakay tinang sabat ken ko na. At inagkanan ni Estrella. Nakalala ilo day titunggal maysa. Ay, awanan pa inday ta babae. Paimana. Estrella! Freddy! Apay nga da ka dito ay. Managal lilaw ka. Sino day ta lalakay? Mabitlan. Abay, asino ka padak alakay? Kasi ka, sino ka magpadak alakay? Nubiyak ni Estrella. Nobya mo ni Estrella. Kita kayon! Saan kayo na pagkagano? Ay, Estrella! Agsubli ka! Awanan ba inday dya babae? Jaklain pangarup nga dagay ang kabingay ko kankwana. Ay, anya nga dya ramidan sa itapadak alakay. Ay, awanan na. Anya pa'y kumangay.
Awan mo't ti babae pagapaan ta ko ma. Iso nga agawid taan pada kalakay. Kumusta kan bakit? Apay nga adda ka. Anyak masapol mo, Frede. Kailiw ka na sawa. Agawid ta ni balay. Jak kayat. Di mo't nagsinatan. Kwa agsinublian taman asawa. Sanon, Na. manjakaw. Kakaiso na anak ka move on na kan. Naragsa ka kon, Frede. Di na ko man riribukay. Agbalbaliw ako. Promise. Sina akong dagiti babae nga agpatpatay unay kanyak. Naamiris ko nga may nasikat. Ayatag bakit? Ginak bulat singay. Tamo kung day tangay style mo. Bulili kong kakiidea. Agparinto mga itisangwa ng bakit. Yeah. Agpapakasyak. Pakawanan na ko ma. Nakasaganak amang sulnay kadagiti nagkurangak keng ka. Ay labyaw. Kailiw kan bakit kaw? Chumakder ka dita. Tauray anyat aramidem. Jakon makisinobyan kan ka. Friday. Nanang, ganda ni tatang. Kaya't na kayo ang makasarita. Papanawo mo ti amayaw. Ha? Awan ganas kaw ang makisarita kan kuana. Nanang, nabayagan ngagpakpakasin ni tatang kada kayo. Nabayag mo na sinardengan na ti agbabae. Abay, di ko kadilata mapakawan. Lakay kin bakit kayo nanang? Urnusan nyo kuman ti bagbagiyaw. Gan kaasin ni tatang. Kas lapyag ngagkukurot akanayaw. Kay, basol ko nga raud. Kakaiso na natal nagtipanunot kaw. Nagbalbaliw nga rudin ni tatang. Pakawanan yun. Tagdin na kay manay. Pangasyo nanang. Ay, bakit? Ay, agyaman hakta nagawid kan. Ay. Ala, bagkatem tabag kaw, tayunag mo. Wine, bakit? Okso tam ti sapatos kaw, taalaam ti slipper ka. Ay, ariglado bakit? Teta. Ala, labam tinsangput ko abadaw, tasaan analabaan na kita. Ha? Kalpasan na, ingka makitsenda, ta ilutuan nak itinaimas at araon. Di ka agmulagat, pagsirbyan nak, kas bayad ti inararamid mo kanyak. Tano saan, pumanawak mo ilaan. Anya? Agpili ka. Tong palom amin nga ipaaramid ko kan ka, wano pumanawak langan. Sige. Agtong palak iti amin na kayat mo bakit? Alangarod, rugyamon nga aramidan dagiti ipapaaramid ko kan ka. Ngumnay, agsi natapayla iti kwartaw. Di tapayla agab-abay, taagag-agasak payla nga aging kaita. Naawatam? Uwawawan bakit? Nawatak. Tinungpal ko nga rod amin na kayat sawak. Inanusak tinagbalin nga under di saya iti sumagmamano a bulan. Ngam kalpasan day ta iniinut matlaan ay ayok kat nagsublimanan ti normal a biyagmi. Kat naragsakak tauray nakabasulak iti asawak napakawan naklata. Kat naragsak kami manan nagdandan na. Inijakmatan na namin pinsan ti agbabae talakaya kon. Kan talaga ang nagbalbaliwakon. Alakastan, ti pagayam mo, Freddy. Rumbang lang agbalbaliw kan, apagayam ko. Tawan tinasaya at nga itden ti kastangar aramidem. Tano kayat mo naragsak, tagbali na pamilyam. Liklikam, tagaramid iti may kaniwas. Agbalin ka na pudno iti asawam. Tapnawan to ti rumswa asan niya pagkinaawatan. Alagagayam ditan tinagibusan. Wano nagpatinggan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wano your notes para ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan, kat God bless iti tonggal maysa.
Hello papagayam, matutudong aldaw iti tunggal maysa. Aganan lang tayo kumay ti sa dino man napapanantayaw. Agala tayo iti payong, tapno di tayo mabasa. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo drama itakat manipod ka ni pagayam tayo prima, saan napudpudno anagan. Ngam sakbay na, hello ang pahay ka ni Melinda Malong, Clarizel Caluza, Kenny Rosaline Julian. Kasiman ti ko na ni pagayam prima. Dear manang biyanang, kagurgurak ti mawawagan iti manang anti wenno lola. Ta feeling ko, ubingak paylaag. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Ne, nana prima, na kayong magayam ti masabat ka. Papanan niyo na na. Nakamot na kanyak si ka. Manang ko namat Ha? Feeling ubing kamat. Ne, pasensya kayo nana. Ngam katawunan niyo mat kami ni nanang ka. So, nana, kunak ka na kayo Ubing nga ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, ag pinakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakbakit kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo marudain. Tiamok akat senior citizen kayo matan akas ka ni nanang ka. Ay, iso lang ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siyak, ubingak pay. Iso amanang kunam kanya. Ha? Wen, manang. Kabages. Abay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Ingtan Meeting day? Meeting ti senior citizen Nagkuna a senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Namiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mau kita ang ti birth certificate ko manong. Ha? Adan ayat ay birth certificate mo kabages? Adan kita taw tapno mamati ka as sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngam siya. Kitnudwala atawan tinanguna akin ka, prima. Pugpug tula ang dayta manong. Basta adayaw nga inauna ka ngam siya. Ay na, uncle. Kaano nagpalit registration ni nanang? Wen, amok dayta. Ngamjak amo, binaliwan na gayam titawin na. Ay na, pinaubing na tawon na, uncle. Kinisayan na titawon na. Anyan. Ay na, jak amo man, uncle. Agpapaubing kami ni nanang. Agdabay siguro balak na. Balak na nga. Balak na makiasawa pa'y Kaapay akas di tar aramidan na. Pati bado na, bado ti uping. Asas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarot akudil na. Ay, na, prema. Ag-ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo mat ito isang store kong agjagjaging. Apay, hang kayo nga mabanog. Ubingak pa'y iswa sa anak abasta mabanog. Kabaulak pa'y ti agsublay ti maminli mamanipod dito yaging kay Jabalay May. Ay, talaga lang Diya kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta. Ay kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Ataw. Ay, Itaam ti tawan ti panakayanak ko. Sa anak pa'y a senior citizen. ay, itugtugot yun na certificate yaw. Wala. Ibulbul sa account tapno ada ipakita. No di na mamatay a 50 plus ko pa'y laang. Ay, isaya. Manong aron nga titawan nyo tadta. 57 ko pa'y laang. Ay, ngam, in fairness, katahan nga madlaw na. Ay, thank you. Ay, manungay ti ang bumatawan ka. Kunak, 60 yun. Anya! Nek, manong, nagudong ka matgayam. Wen kabages. Umaikan, agtugaw ka dito nagtugaw. Napuno ngaminan to, Jake. Sige manong, agtugaw ka latan di tatag sabi tak. Umay ka kay dinagtugaw, prima. Saan garudan? Apaya nagtagulit ka? Si katirumbeng agtugaw manaong talaklakayan kan.
Naimbag kanya, ta 57 ko lang. Ngam si kagay, senior citizen kan, nakapsutan, titultulang kan laslasag mau. Anda, Kabalak tag sabit. Napigsa ti imak nga agkapat, manaw. Nana prima, nadagsan sa amat tabagyaw. Higyon, tayo tulod kayo di balayaw. Nana ka man anana kanya kon, Rude. Ha? Ay, sorry, Manang. Manang gayam. Kabalak daytoy, talagaan. Nagpiksa kayo mo na, Manang? Wen kasano ajak napigsa kat ubingak paymat nga men. Kabalak payabag katan ti sanga kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y, Manang, ta napiksa kayo pa ya talaga. Wen, Rudy. Iso adi naktultulungan. Dagi jay dudoogan ang titulungam. Saan asyak? Ubingak pa iti tawon ko 57. No, dala agaram kanyak aklo na kadagosan. Makaadakak pa siguro iti maysa. Unodwa. nanang, kayat yung kano ti mga nak iti kasar, damdamagan jay gayom ko nga agkasar inton umay abulan. Da kayo kano ti may nga alaan ng agninang. Ay, sanlin. Ubingak pa tapno agninang iti kasar. Ha? Dagi tay senior citizen ti alaan dang agninang. Bunyag laang ti anak bayang pay lata kasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga anak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat aya. Bunyag laang ti anak Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pay. Iba kami jigayam baw. Taan nakagtulaang ng tibunyag di ipas ngay nanto nga anak da. Kabages, si mangpet kano tayo anak ti kumari tayo ang naggapo yan, bro. Mangtid kano iti ayuda ka iti senyor akas kada tayo. Para kada kayo Apay, di mo kaya ti ayuda? Sa anak pa'y mata senyor. Kay umay kalata kay supay ti itig datulaw. Ano ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipadpadawat iti kwarta day jay. Para kada kayo dayta. Pwera kanyak manong. Nanang, adda kadwak asim mangpet. Agmanuak nana. Day, pasino to'y kadwam anak kaw? Ni Esther nanang, best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bagjagayam mau. Anyat karga jabag na len. Bado na, nanang. Agbakasyon pa'y laong dito'y balay. Apay, awan trabaho na. Padak ngaglaklako iti online, nanang. Buy and sell iti badbado. Anya? Nagpintas man. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, nanang? Padamat la marigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na iti rupa na. Naging pisma iti rupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kiday. Damagan yung tukan ko na, nanang. Ay, Esther, balasang kaw. Apay, anyat usaram di tarupam. Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan nana, sabon laeng. Oh, nga ta. Jak paiso balasang kaw. Promise, sabon laeng nana, kan sunblock. Jak mamate. No di kay mamati ak makamu kayo. Nga magpay suti bagbagak. Sabon laeng ti ususarek kan sunblock. Agdigdigos na kiti agayam. Naggidandaman na nagdigos. Ruapay mat amasapul nga aggidan na nga agdigos Ay, isogun tawayak man ti sumrek dito'y siledadwa. Kita man ti gamit day dyan nga Esther. Imposible nga wan usarin na iti rupa na. Ada ka day. Di nala siguro kaya't nga ibagang. Dahito ti pagabasit. Ay, lokatak. Amangan mo adda dito iti sikreto nga usarin na iti rupa na. Kunak tuhupay kat. Adda kunak tumalt. Anya gay, di nakita ka o na gito'y gamit na. Ang amay.
Anya nga dagitaw eh. Tsak maawatan to'y naisurat. Nagatidog lang nga rudan. Nagrigat payabaliksan. Dagito'y lakit di usarin na iti rupa na. Iso naging pis ka nagpudaw dya rupa na. Ay sus, nalpas na nagdigos. Rimborda ni Jabanyaw. Ay sus, makita dak dito yan. Isara ka na gusto ito'y bag. Ay, agawak, tirumwar dito yan. Le, nanang, anyat kukuin nyo dito sila. Kwa. Kwa, jak masapulan tayo walis. Kunaknuad na dito. Awan dito, nanang. Sige nga rin, tinaksapulan din sa balkon. Nanang, agpaili kami kin ni Esther. Kasabdan mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan, Well, nanang. Mapantan, friend. Nakasukat akon. One friend. O sige nga rod, nanang. Incoming. Sige. Apay akanayon anak ka long sleeve kasi ka Esther. Apay di ka mapudutan. Sa anak namin asanay nga ag-t-shirt kan agsandulaang, nana. Nairuwa makiti atidog ti manggas na abado. Unangam nagpudot. Ayos lang, nana. Uray ta naing pistoy bado. Rimuar na giti agkayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita man ti karga dyan basit abag na. Kabagis, ayun mo. Ay, disturbo mo dahi kabagis ko. Anyaman nga tati umay na imbagan na ya. Umay man tila makimarmari dis dahi ta. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalaptan! Ada ko apayaya! Kabagat bila ko ba? Sino dyan napintas asa nga iliyaw? Kayem ni Linday Jay, apayaya! Nagpintas mo tan. Nagkinis dero pala. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis ka bagais. Ibagbaga na lang nga awan. Ngam adda ka day. Anya? Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo ida tao. Ay nakabagis, bakit kan? Adda pelaganas mo agpapintas mo. Bakit nga ibagbagam mo? Sadak pa'y asenyor. Ngam bakit kun kunamkit din kanya. Anya nga rog nga iti baga? Ubeng? Mala, ubeng no ubeng. Makapabad trip ka mo manong. Dadaulang matyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Dala sa air ba ng tirignam? Nagrabaw arasaw, ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay baga manong. Tanay, adapay aramida. Nasaya at magtanakapanawan niya kabagis ko. Ay, lukatak man kit dida gito'y nakabuti. Medyo nabangsit mo dagito'y. Agam, uray nabangsit. To effective. Ay, mangkasayak ka dagito'y. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alaag lakuman abo ngam. Ay, makadlaw na. Iso kasayak latan. Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gayam mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Oh, imposible Ala na. No kaya tinak, di ikasarkon. Di nakakayat day jay. Addan kayan ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Addan. Iso adikan mang namnama itigayem ko, Rudy. Ayan daling kintigayim na kabagis. Rimwarda ka di manay. Agdigdigos da. Nagdidanda manay. Wan, apaya. Apay at tunggal umayak. Maira nang agdigdigos da. Kit pasaray agdidanda bay. Apay ayak at agayem da nga raw. Ne. Anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang pita ba? Pagpapudaw, makigtot kanto, takas to kan Esther ti kapudaw kan kakinis ti rupak.
Nakarkaron ton nga umubingak, Manong. O anya, naprusam ka di amin nung ditambukot ko, Len. Win Esther. Agbado ka na. Ay na, ay, makaginawak pa yan nakadigos. Nala, agsukat ka magtan, tain tamanan aglako. Len, kita man to'y ropa kang tangad ka. Apay kay akas to'y matan. Ala, apay data. Naglabasit mo to, nanang. Huwag garod. Naapiktaran sa payan ti matak. Nasakit. Kanay. Limtag to'y tangad ko. Anyat inkabil di taaya. Ay ikab-kabil ni Esther iti ropa na. Anyang ikab-kabil. Katawan mo't ikab-kabil na itirupa na. Ada! Tay nga'y pagpapudaw na. Dagito'y manday, Ha? Ala! Katno dagito'y pagag-agas na iti good na dagita. Anya? Good. Wala nang. At dagagatil na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya? Apay adi yung bagbaga nga eh. Kat, apay, amuni nga rod ay ang us-usarin nyo dagita. Ay, papanawam nga rudan da dya babae. Makaakar ti good. Ibagam tagawidan. Agnaedan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay, sana babalain. Makaakar ti gagatul na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuana. Anya? Apay asumurot ka kinkwana. Apay, asino tinapatpatagkan ka? Dahil dyan nga ang good God, wano siyak na inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo, kat patpatgakmat ni Esther. Para naka-face mask ka, kit nag-pull out ka ba, guys? Masurunak iti dahil dyan nga Esther. Ginudgod matgayam, inakaranak. Anya? Inruar ko amin nakagawa na dito'y balay. Masapul apo manawon dito'y balay dahil dyan babae. Nay, ano kas ka? Bado na dagitan nakasako, di tayan tiri daw ya? Wan manong. Makaakar iti gagatal dahil dyan babae. Nanang, Nasaya, tada kayon. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka, Esther. Nga masapol apumanaw ka dito'y balay, ta makaakar ka. Ha? api nga inruaryo tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita ang matinapasamak dito'y rupa kang tangad ko. Nay, No kasta nga rod, itulod kon, ijay lugar da, nanang. hello, Lane. Apay, ayan mo ngay. Kunam nga itulod mo lang ni Esther nga di ka matnagawidan. Diya ko nagawid, nanang. Dituin balay de Esther, tipag naidan mi. Anya, apay di ka mabutan. Ang mga numaakaran kay tigagatal na. Saan, nanang? Ngamin, ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan. Aging inayat kami kin ni Esther, nanang. Iso nga awan ti uray asino ang mamagsina kada kami. Anya? Kung nakto mating ka, nga da sa bali adjar dagiti dua ka bages. Abay, di ka dumlaw, iti kinasigid da iti tunggal maysa. Ti salod-salod, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't amadlaw no asino kadakwada? Ay, manong. Inaklon nilin kanyak. Jay ka anakam tilakyan. Anya? Ay, jak pulos ni namna matikas jay ngay naramid ti anak ko, manong. Kinilaat na ti ka anakam. Iti damo, maditirik na itinamwak a kinatao ti anak ko. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw, inawat ko matlaan kat naawatak ti anak ko. Sa anak matan na nag-feeling ubing, tanami risko na imimnas gayam ti agbyag, no enjoyam ti panaglakay wenno panagbakat mo. Alakastan ti pagayam mo, prima. Ala gagayam di tan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam prima. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. En your nose para ti script ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan,
God bless iti tunggal maysa. Manipod kani pagayam tayo amaya saan nga pudpud no anagan tintay idrama ita. Ngam sakbay na kablawan tay pay ni Ma'am Janet de la Cruz ni RJ Gimayen dita San Juan La Union. Kani Marites Heart dita Cagayan Valley. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kasi manti ko na ni pagayam tayo amaya. Dear manang biyanang, adda pagbaburitok amanugang. Dua ti manugang ko. No apay anak ko na kapag paboritok ti may sa manugang ko, iso tinak isalaysay. Manang Maya, intun bigatan ti birthday. Word, Elay. Mga yabak taw iti kadwam nga aglutaw. Tapno saan ka marigatan? Ayos lang kanyak. Basta sa pagtaglutaw, malpas ko mat siguro. Mga yabak laktan. Tapno sigurado. Ay na. Excited akong iti masungad akasangay ka. Agsasala tayo, Elay. Manghayrak to iti sound system. Tagsasala tayo man. Ha? Ay ka, una? Adun lakit di tibisitam intun bigat. Manang. Awisag to amin asa nga barangay. Tapno naragragsak. Naimbag na orasyon, nanang. Ada kamin. Agmano ak nanang. Kasya na ka ti Diyos, kaloy, manugang ko. Ay na, nasaya at nasapa kayo nga imay. Madamdama pa yamang rugiti birthday party. Narigat ni matraffic. Iso sinapamin ati may. Ay mabit lang nga. Agpaisagana ak iti meriendayo iti katulong ko. Nanang, pasensya Medyo naladaw kami. Tadapay ngamin inaramid mi. Ala, ingkay manganan, Alpha. Agmano nanang. Ala, kakabsat. Ha? Magan kayo lang, tado ti makan. Di na mo inawat ti imak. Agmano ako nakapimanaw matay. Ala, baybay amo. Aw-awatam latan ni nanang ko. Ah. Ta birthday na ita. Aldaw na ita, Rolly. Sakbay nga gawid kayo. Alam da ito'y kaloy manugang ko. Take out yo. Nay, nagadumon day nanang. Tado tinaluto. Sayang mo't lang numabanglos. Ay, kaya agyaman na karoda nanang. Nanang, in kami matay. Makikidnan kami kada kaloy nga agawid. Agawid kayo lang damdamaga kaya. In kamang isupot itiyawid yo. Sakpay lang ti baunam ngagbalkaut. Sikamot na. Ay, kwa saan nanang? Bala, panawan na kami dito'y. Sige, abirak kaloy. Umuna kami jirwarain. Agure kami jayain. Ay, agam umayahon, abirak. Ay, madamdama pa'y kaloy. Bayam nga umunada nga agawid. Maudi kayo. Sumipngit kami na nanang. Awan ka doon tayo may isang apo ko yung balay. Alam nga ro daytoy. Nay, apay doon ta, kwarta nanang. Naala kon tay pensyon ko idi kalman. Inlasin ko dayta para kan ka. Ay, saan ko man nanang? Alakit din, di kagbabain. Di mo ikan iti sabali akay papanan, ti kinasayaan ko kan ka. Tapaborito ka ngamin amanugang. Ay na, kasla di ka payla na iruam kininanang. Idi payla agar-aram ka kanyak. Kasjayin ti trato na ken ka. Nagbalbaliw ko man Tagasawa ta nga ruday. Anda pa'y anaktan. Napay di na lata maawa, tamanugang na. Napay kagura na lata, itag na na yan. Ipadlaw na mga dapat paborito na manugang. Ala, baybay amon. Di mon panunutan dayta. Nagyaman na tadakal ti respeto kang kuana. Tanusan na ka talaga tutupa. Manang Maya, nataer may sa amanugang man niya. Di kaloy, natataer nga adayaw ngam ni Rulay. Ay, keno nampay. Permia. Adayo nga itarayan na daya Ruli. Anya mo daya Ruli nga Sanda ngagbagay iti anak ka. No anya ti kinay kayat ni Alpaken Kuana. Kena kapimpintas di anak ka. Ay, nasingpot ngamin, manang. Iso siguro ti kinayat na kun kwa na
Ti kinasingput na. No siyak. Uray kasanaw ti kinasingput ti lalaki. No kasjay tumala pa nagrurupa. Ay uray sanon. Anya? Aywan, agluto kan tuman iti kare-kare ilay. Tama kasidsidaak. O sige, manang. Hello, adaa kaloy. Umay kapadigwan iti kare-kare. Wow! Tay paborito na ita, nanang. Ala, sumrat kayo. Ay agyaman na kaloy manugang ko. Nagadayo mat yung manyo pagpatigwanan, nanang. Ay na, kasi nagladay ta. Manumala ti 5 minutos at tarayan tilugan nga ay. Aywan, napan nagtrabaho ni Susan nga anak ka. Una nang. No kasta, agmay-may saka dito'y balayaw. Una nanang, tanapan mo nag-eskwela dagiti apo ko yaw. Medyo maulaw ka. Ay sos. Apay ngay. Kaya tiyo tayo pan kay hospital, nanang. Ay, sanon. Ha? Idaklabit iti sufayo. Kalpasan na, paypayan na kaloy. Anya? Ay, iunkulatan at electric pa, nanang. Ay saan? Taag pa nateng akno ag electric fanak. Paypayan na klatan kaloy. Kaloy, kumusta ti ap-aplayam at trabaho? Ay, awan pa yung arod bakit. Kung nada nga awagan na kang mawamatan. Apay no ag-apply kay ti sabali a kumpanya. Kasta ti planok bakit. Agaplaya kita agduduma kumpanya. Tano asino ti umuna, mangawag kanyak, di isaw ti pagtrabaho. Saan ka adagdagdagan nga agtrabaho? Dumakdakkel mat ngaminan ti gastusan dagiti anak tayo di pagadalan da. Wen, mawatan ka bakit? Barang makastra kak tumot lang iti trabaho. Papa nam, Rolly. Inaman itad ka ni nanang tayo. Ito'y may saapit sa ginatang ko, bakit? Ha? Ano sa ngay aywan ni nanang? Dapat siya ka maawa na tumila manugang na. Wen, kasta ti rumbeng lakay. Imbes aguraom ni nanang, ad-ad-dakit di apakitaam iti nasayaan. Una bakit? Naamiris ko mo iladay takay. Awang maganap po no sa bayak ti panang gurgura ni nanang kanyak. No niya launay at hindi na pangayatang kanyak mat. Nagsingpata mga asawa. Kaya nagagata mo niya. Ala, makaamiris tulat ta ni nanang, Rolly. Apay day tapit sa Rolly. Para kada kayo nanang. Inlak amang kayong gatangan. Naimas day ta. Apay, ti ko namjak makaramraman iti kasta. Ilay, umay ka man. Apay aya, manang maya. Alaam day ta ititad ni Rolly. Tapnosan mo't amabainan. Kanum amin day ta pizza. Ha? Nanang. Sa anak ama kapangpangan iti pizza ita. Siopaw ti kayat ko akanon ita. Ag problema ak nanang. Di mo't lang makastrukan iti trabaho di asawa. Kat no talagang awan mastra ka na. Kat di mo pilitin nga agtrabaho, Susan. Sayang ngamin, ti panawon a panagis-istambay na. Ay sos, amangan mo't no ap-apaom di asawam. Saan tani, amangan no po banaw. Sapay nagadayo ti lugar ta dito. Saan matkidi, nanang? Sana bale, taadamot tay pensyon ko. No agkurang kayo iti kwarta, ipagamlaan kanyak tamang teda. Nakababainan kada kayo, nanang. Imbes ada kami timang tulong kada kayo. Saan? Tabaliktad mo. Awan problema iti dayta anak ko. Makaawat ak matkaut. Bayam, tano maawat ko man ti pensyon ko. Mangyagak to iti abastoyo. Ay, saan, nanang? Tada pa'y susweldoan nyo, ababaunan nyo. Ay na, at na naka-budget asweldo na. Basta, tulungan kayo, anak ko. Nanang, nagsweldo ni Rolly. Ati papaitid na. Para kano kada kayo. Day, sa anak mat ngagdaw-dawat kan kwa na. Tulong na nga rod mat kada kayo, nanang. Ay, sa anak ngagdaw-dawat iti tulong, anak ko. Adda pensyon ko apangalaak iti aramatan me dito'y balay. Kat, iduli nyo tapno adda mainayon iti urnong yo. Bala, awatak day ta, Alfa.
Ang ibagam ijay asawam, ayak ang daw-dawat ititulong na, wag? Ang mga nomdas today ta pangiboy-boyan na kanya. Saan akas tayo asawak, nanang? Nasingpot ni Rolly. Nasingpot ngam saan mo tagwapo? Kita man na kita anak yaw. Karupropa da ti amada. Awan pa'y imalakan kamot. Ay, kaasimot na giti apokokan ka. Takarupropa da jay amada. Nanang, pasensya ka ni ti panagsasaw. Nga may magbagak lang tagpaisaw. Kita man nagiti anak ti kabsat mo ni Susan. Nagpipintas ka nagtatarda. Takasanaw, mayat ti kombinasyon ng agasawa. Tagpadada na pintas kan gwapo. Manang Maya, agawid ako maijay lugar me. Tapapaayaban nak di anak ko. Masakit sa kano ti asawa na. Katawan mga sikaso iti anak da no ipa-check up na ti asawa na. Manungal daw mo ijay ngay, Elay. Ay, uray makalawas ko manang. No, okay laeng. Ha? Sige, basta agsubli ka ha. Ay, wen, manang. Sige, talam nga rudan ti sweldom. Tapno at da kwartam nga gawid, Elay. Hello, nanang. Susan, anak. Adda trabaho mita. Adda. Apay ka di. Madi ti bagbagay. Nagawid nga min ti babaunon. Ala, sapay adda akong diti ayan ti trabaho. Ni Alfa ngay nga ta. Awan kanuwayan aywan di asawam ngay. Awan sa trabaho na. Awan, nanang. Adda iti balay. Ibagaman tay supay lati umay. Ilutuan na klaeng. Oray agawid mo't la adagaws. Sige, nanang. Taawagak. At 20 ka ninyo, nanang. Nangan kayon. Subuan nakakaloy. Diyo katikabaylan ti agsubo, nanang. Saan nga rod? Subuan Ay, tapno makapang anak ko. sige nga, Rod. Aga nga kayon, tas subuan kayo. Kaloy. Apay, nanang. Nagtaer ka talaga. Naggasat jay anak ko. Takasken ka tinakiasawaan na. Ay, agyaman na, nanang. Kaloy. Nay. Narakobdak mo tayo. Kadigdigos ko, Kaloy. Ha? Nabangluak saan ka di. Anya? Arako pa na kumamat. Kaya't ko arik na ti arakop ti ubing ken guwapo akasken ka. Oh, Kaloy. Sige, nanang. Agawid akon. Bastos da dyan nga inam, Susan. Ha? Apay, Bakbakatan. Ngamkas dyan kitin teraramidan na. anyat inaramid na aya. Hindi nandat na kasulisugan na. Kras na gayam dyan inam. Anya? Manang Maya, manipot si Mang Putak, nakaul-ulimag ka. Apay ka, day. Apay, manang, ada ka di problema? Adda nga ron. Ngamjak mabalin nga ibagaken ka. Takababain. Ha? Ay, ibagam barang makatulong Kwa. Ay. Jak nalapdan ti baki. Pinakita ak iti motibo ti manugang ko. Ha? Asinaw amanugang mo? Ti gwapo Ay, nuapay mat ngamin anak kag ugwapo. Ang saan itan, tanatauhan akon. Manang? Unak nututupan nak. Ngam saan mat gayam. Iso na ba inanak? Allah, kasanungay numaamuan ni Susan. Di nakangataguraan. Ay, tsaka mo Ay, kababay. Ape apumanaw kayo, Manang Susan? Agawid kami ijay lugar da kaloy. Tagbirok iti trabaho na ijay. Kat, kasanon ti balayo dito Ipaabang mi paylaeng, Alpha. Yakar kon dagiti ubing ijay. Ta ijay dan nga agiskwela.
Nangyag kami iti groceries, nanang. Kasusweldo mi ni Rolly. Iso ang nag-grocery kami iti masapsapol yun. Agyaman na, kanak ko. Inggatangan kayo ti payabyab akalugong nyo nanang. Di mo paborito yo ti agkalugong iti nalawa. Ay, agyaman na, Crowley. Apag iso, nadadaalan tay sigod akalukong ko. Awan anyaman na nanang. Kumusta nga kiri inayaw? Kastoy, kanayon akmutan ngagsakit. Basta tumarin yung ti reseta ti doktor nga agas kan vitamina yun, anang. Wan, ay, awanan. Saanan ang makalagip apo masyar di kamsat mo, anak ko. Busy dang agnegnegosyo iti asawa na, nanang. Iso ada kaming ti mga sikaso kada kayo. Tanagawid matan ti katulong nyo. Tanakapsot matan. Agyamanak. Kat pakawanan na, Crowley. No di ka kinayat idi para kini Alpha. Ngam ita, kayat kan. Ay kagyaman ak nanang. Pakawanan na kumabaraw. Awan dagitan nanang. Saan kayo maginura? Isong ayos lang. Naibaga ti kabsat ko, masakit kayo, nanang. Iso ngay mayak. Saan ko akadwan ni Kaloy? Tawan mga sikaso iti negosyo mi ijay lugar da. Susan, anak ko. Kailiw ka una yan. Kat alaak na ito'y agundaway nga agkid daw iti pamakawan. Gapo iti inarabit ko iti asawam iti kalabas. Ay na, awan kanyak day jayan, nanang. Nalipatan min day ta. Naira na lang abisi kami. Iso asaan kami makapaspasyar. Iso pasensya kayon. Awanan niya man na anak ko. Sana bali. Tadati kabsat mo, kani bayaw mo amang tultulong kanyak dito, uy. Nasayat nga rod no kasta. Ala, agpapigsa kayo nga rod, nanang. Di yun pakadanagan tinapalabas. Tanabayagan alinipat miday ta. Agyaman anak ko. Naragsakak tati amok kaguranak ni Susan nga anak ko ngam nagbidutak. Ti amok na sakit tinakam na kanyak, gapo iti naramid ko iti asawa na. Ngam saan mo't gayam. Nagkidawak nga rod iti pamakawan katlin mo kay ti barukong ko, tanaragsak kami manan kadagiti anak ko, agingga kadagiti apo ko. Alakastan, ti pagayam mo, Maya. Tao tayo lang nga makaramid iti saan na may parbang wano agbidot. Ti importante, nagbabawyam ti nagkamalyam. Kat inlintag mo ti bidot mo. Ti madi, kat no nagbasol wano nagbidot ka lang arudan, di mo pa'y lamaklon ti bidot mo. At least, inamin mo ti kamalim, kat si papakumbaba ka nagkidaw iti pamakawan. Ala, papagayam di tanti nagpatingkaan ti pakasaritaan, ni pagayam Maya. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo, amin.